a hundredfold. The cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo nining misa alang sa kaayuhan sa atong kalibutan batok nining pandemic nga COVID-19 o sa iya nasadrong mga variants. Iampo sad nato ang kalinaw dinhi sa atong nasod o ato sang kanunay pasalamatan ng Ginoo. Iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi. Ako sang padayong special nga offer sa kalag sa akong igagaw nga si Damasina na karong panahon na gihaya pa ugma pa namo ilubong. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan og tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Eksodo. Mibiya si Moises og milugsong sa bukid, dala ang duha ka papan nga tigpahinumdom nga may sulat sa luyog-luyog. Ang naghimo ni adtong papan mao ang Dios og ang nahisulat niini gikulit sa Dios mismo. Nadungog ni Josue ang kaguliyang sa mga tao og miingon siya kang Moises, nadungog ko ang kagahob nga ingon og gubat sulod sa kampo. Si Moises miingon, dili kana kagahob sa kadaugan, ni kagahob sa kasubanan tungod sa kapildihan, kundili mga panag-awit ang akong nabati. Sa dihang nagkaduol na si Moises sa kampo, og nakita na niya ang nating baka og ang mga tao nga nagsayaw, labihan niyang sukua. Gipusdak niya ang mga papan nga iyang gidala og napusgay kini diha sa tiilan sa bukid. Unya gikuha niya ang nating baka nga ilang gihimo og gidauban kini. Unya iyang gidugmok og gisagol sa tubig o gipainom niya kini sa katawhan sa Israel. Giingnan niya si Aaron, unsay gihimo kanimo niining katawhan nga giangin mo man sila paghimo niining makalilisang sala. Si Aaron mitubag, ayaw kasuko kanako. Nasayod ka bitaw nga gusto gayud sila nga magbuhat og dautan. Miingon sila kanako, himui kami Diyos
aron maoy mangulo kanamo, kay wala kami masayod unsay nahitabo kang Moises nga maoy nagkuha kanamo sa Ehipto. Giingnan ko sila, dad-angari kanako ang inyong bulawan, ug busa gihatag nila kanako ang ilang bulawan. Unya giitsa ko kini sa kalayo ug mitungha kining nating baka. Pagkasunod adlaw, si Moises miingon sa katawhan, nakahimo kamog makalilisang sala. Apan karon mutungas ako sa bukid ngadto sa Ginoo, basin pagmadani ko ang Ginoo sa pagpasaylo sa inyong mga sala. Mibalik si Moises ngadto sa Ginoo ug miingon, pagka makalilisang gayud sa sala nga nahimo niining mga tawhana, naghimo sila og Dios nga bulawan aron ilang simbahon. Apan pasaylua in taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. Ang Ginoo miingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala kanako maoy akong papason. Karon lakaw dad-a ang mga tawo sa dapit nga giingon ko kanimo. Ayaw kalimot nga giyahan kamo sa akong anghel magagiya kanimo, apan inig-abot sa hustong panahon, silutan ko gayud sila tungod sa ilang sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Ang atong mga katigulangan naghimog baka didto sa Horeb, ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka turo nga muka og balili. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Nalimot sila sa Dios nga nagluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat didto sa Ehipto. Katingalahang mga buhat didto sa yuta sahan. Makalilisang mga butang didto sa dagat nga pula. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo. Unya mihisgot siya sa pagpuo kanila. Apan si Moises ang iyang pinili, mibarog aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpoy-poy
sa iyang makalaglag nga kapungo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Alleluia, alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa, ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo o gipugas didto sa iyang uma, ug sa pagtubo na sa maong binhi nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilon na usab og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa igpapatubo sa pan. Gikuha kini sa usa ka babayi o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya'y gisulti kanila bisag unsa kundili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta, mugamit ako og mga sambingay kung makigsulti ako kanila, suginlan ko silag mga butang nga wala pahibalui sukad mabuhat ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Pista karon sa ginikanan, mga ginikanan sa mahal nga Birhen Maria, si kaila mo? Si Santa Ana o si Santo Joaquin. San Joaquin. Ang Barili karon magpista ang parokyas Barili. Ang sambingay ni Jesus mahitungod aning gingharian sa langit. Pwede nato tan-awon sa tiningob kanang kalibutanon, global nga sitwasyon. Pwede pud nato tan-awon sa tinagsatagsa, individual. Ang sa global gitanom ni Jesus ang liso sa simbahan na Katoliko ni adtong pagpakamatay niya. Siya lang usa nagpakamatay. Mura siya usa ka buok liso ba nga gitanom. Unya ang mga tao sad nga mituo niya, una sa tanan ang mahal nga Birhen Maria, niya dayon ang kaning mga apostoles ug mga disipulo niya. Mingtanom sad sa ilang kinabuhi in connection ngadto ni Jesus. Mura sad sila mga gamot ba nga ming kuyanap ngadto sa ilawom siyuta. Ay gilubong sad sila siyuta. Labi na gid ang ato mga martyrs. Nya karon ang simbahan nga nagsugod lag usa ka tawo, karon nahimo nang usa ka dako kaayong kahoy nga milukop na sa tibuok kalibutan. Pinakalig-on, pinakadako nga relihiyon sa tibuok kalibutan nga gipanguluhan og usa ka pangulo, ang Santo Papa.
Kita ra gyud mo'y naana. Kinadak-an ba nga ingon ana kay bisan gani ang kanang mga Islam naman sila lain-lain nga mga patriarka o lain-lain nila mga leader, di magyud kanang usa ra gyud. Na sila unified, labi nagkontraho na nimo sila, mag-ana na sila, pero with regards to governance, kita ra mao'y dunay usa ra gyud kapunuan ang Santo Papa, ang obispo sa Roma. Mao na nga lisod kay ni tumbahon. Aw sayon ba tumbahon ang atong simbahan? Lisod oy. Ngano man kay gitamna nig dugo. Og mangita sad ka og relihiyon sa tibuok kalibutan, kita rasan mo ay relihiyon nga porting daghanang martyrs. Nya ngato ra ba mga martyrs dili mga ignorante? Nasan may ignorante? Kanabang way mga grado. Kasagaran ra bas ato mga martyrs nga nagpakamatay, labi na tong nanag-una, pulos-pulos mga dignified persons, mga educated persons, mga philosophers nga gitahod bas katawhan. Mao na nga nabtay mangutanan nako, pader unsa man gi-pruiba nga sakto gina inyong relihiyon? Nako, kasayon ra ana. Ang tao gani magpakamatay na gani na labi na gid ng tawhana og buutan niya, dignified, educated, magpakamatay na gay siya para anang maong relihiyon, tinuod na. Ay naaday laing relihiyon nga nagpakamatay gyud kanang nagpamartir. Wa ngano man magpailin-ilin raman sila. Ana inigingon sa authority kani mo'y buhata. Yes sir. Ana kita kay nagbarog mas kamatuoran kani buhata. Di na tinuod. Wa nasupak nas Ginoo siya. Patyon ka namo. Okay ra. Ana. Kamoron. Ang zaman mo. Mupadayon mo gamot sa atong kaning dako na kaing kahoy nga kuan, dako na kaing kahoy nga simbahan. Kamo, kita maron mo yung mga present nga gamot. Ang zaman, mupadayon pataog himo ani? Magpakamatay sad mo? Sapit na lang mo mga matay, hadlok lang gyapon mamatay. Og mao na sad siya ang individual nga pagpatubo sa gingharian sa Dios atong kasing-kasing, dili siya diha-diha dayon. Inanay sad nga motubo nato. Sama sa unang pagbasa, miagi ang mga sumusunod ni Kristo nga gipanguluhan ni Moises. Ang sumusunod sa Ginoo ba niya pagkawa na ni Moises kay 40 ka adlaw dito sa tumoy's bukid, naratol dayon sila kay mabaw pa man sila gamot. Mo to pagkaratol nila sa himo ta Ginoo, kanang ang kaning tao mangita man gid siya og kanang naay Ginoo ba. That is our inherent longing to seek the divine. Mangita gid ta kay ngano man we are created in the image and likeness of God. Naagi na nato mangita gid ta og divine, somebody nga taas nato. Mobitang nauso na sa una kana mga anitos, mga diwata. Sa wapa dinhi ang mga katsila niabot sa ato, nanatay mga anitos, nanatay mga debosyon ba sa mga tao nga kanabang atong giisip nga Dios. Ana, abisa ka mo mangita manggid mo somebody nga taas ninyo no. Adi di mo mangita. Ngita hashtag sa inyong height, mangita manggid mo taas-taas in taong kog jutay. Ano bang gusto kita mo tubo-tubo ba? Ay ato ginang kinaiya. Karon ang pagpatubo aning atong divine life or the kingdom of God in our hearts, muagi pud ta og process inanay. Nya unsa man say makapalig-on sa atong kingdom of God dinhi nato, ang ato sang individual nga pagpakamatay. Kana bang mo practice ta sa gisugo sa Ginoo? Pananglitan ingon, higugmaay mong kaaway. Asa man ka magmalinawon kung nagdumot kag kaaway, pero sayon ba higugmaon ang kaaway? Dili, pero sugdig himo. Karon ba sugdig himo higugma? Di ba mahibong ka nganong di naman ko masuko aning animal dako? Nga sa unang malami magikinimpat yun. Ani hinay-hinay na daig tubo ang imong. Ang sabihin tubo ni mo?
ang imong gingharian sa Dios. Nihinay na daig tubo. Hangtod yun nga, murag wa na'y tao nga maglagot ka. Hasta tong mga tao nga nagsigig himo ni mong dautan, murag mas musamot nung imong gugma nila. Nana, mo na inig pangabit sa imong bana, mas musamot ang imong gugma sa imong bana. Labi na yung magkadaghan ang iyang kabit, labi na yung magdahan na sa iyang anak. Musamot yung gugmaon dyan din akong panuway dako. Bana gid din ako, kugihan kaayo mo himog bata. No? Anya, mo ana mo. Ha? Sige. Kamu rong ni adin kamu mga asawang ni adin mo ana mo. Tutok lang na. Suway pader, suway. Wala gani ka, suway. Animal pa ka. Wa pa mo tubo ang kingdom of God. Nga naman, di man ka willing mo antos. Muna si Kristo, ang iya sang gigamit in relation aning sambingay, nga nagpunting niya, niingon din siya, unless a grain of wheat is sowed on the ground and dies, it will not bear much fruit. It will remain single grain of wheat. Gawas kun ang gawas kun ang liso itisok sa yuta og mamatay, dili gid na makapabungag daghan. Ano siya? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Kung ikaw karon, ako kang pangutanon, kung ikaw gidaog-daog nya ang gadaog-daog nimo nilambo ang kinabuhi materially, magpasalamat ka sa Ginoo? Moingon ka, hala ka maayos Ginoo, gipalambo gid siya. Nya the more na ginhinung kaniyang gidaog-daog kay arang-arang naman siya pagkabutang. Nya mo pasalamat ka sa Ginoo? Buotan gid mo. Og ikaw ron usa ka kainahan, nya na kay anak dalaga, batan-on, napababdosas pare. Nya Padresiano pag yun. Ang saman, musimba pa ka? O si Padresiano mo'y magmisa? Niya magsigig pasalamat sa Ginoo. Salamat Ginoo. Kay namabdos gyud akong anak. Listen no. Aka mong mga bana, inyong asawa nakabit sa inyong kumpare. Niya namabdos ra ba? Magpasalamat mo sa Ginoo. Maayo pa ka na. Si Moises wa kapugong matod pa sa atong unang pagbasa, pagkakita gid niya nga ang mga tao nagsimba na atong ilang gihimo nga bulawan nga baka, ang gihimos Ginoo nga katubang 10 commandments nga original gyud. Ang Ginoo mo'y nagpili sa bato, ang Ginoo mo'y nagkulit sa bato, gipadaran niyang Moises, pag-abot to gipusdak niya, bungkagod. Ingos Moises, din ani maayo, pagkabungkag nas bato, nakarealize pod si Moises, ingon pod siya, murag nadakos akong emosyon da. Ngotong ning bawi siya, nga, mutungas kog balik, kay mangayo kog pasaylos Ginoo para ninyo. Og sa iya sang kaugalingon kay iya mangibuak ang bato. Kasam sa siya ato. Og mao tong panahon nga si Moises mitubo og maayo sa iyang kingdom of God dire, kay human siya nalagot, nakita gyapon niya nga maayo kayo ang Ginoo. Nga naman tungod kay iyang nahibaw-an kinsa ning akong kuyog nga mga tao. Nga matod pa ni Aaron, kahibaw bitaw ka, nganong imo man kung pakasadon, kahibaw bitaw ka nga kani mga tawhana gusto gyud maghimog sala. Si Moises pagadto niya sa Ginoo, tanaw ha, pagtubo sa gingharian diha niya, tanawa, unsa iyang gisulti sa Ginoo, nakakuan mo, kadungog mo niya, natug man sa no, ansa,
Kana. Sinan kana kanindot ana. Isa kung di gyud nimo sila pasayloon, ang ako ngan papasa na lang diha sa imong libro. Iyang ibuhis ang iyang kaugalingon para lang maluwas to mga tao nga iya intaong gipusdakag bato. Pero karon nausab siya pagtubo sa gingharian sa Dios, naluoy na kay sila nila, gusto siya nga siya maoy mismo ibutang sa impyerno, di lang to mga tawhana. Kana bang ug mutubo nang gingharian sa Dios nato, mas makakita ta nga kada di ay mga makasasala mas nagkinahanglag kaluwasan kay kanato. Mo na nindot. Ilingi ako na imong tupad. Hay may nagkinahanglan ninyo kaluwasan kanang naunga o ikaw. Sige, lingi og tan-aw nimo buotan ing na luwas ako bi. Luwas ako ikay pagpa-impyerno nya haron ko malangit. Ana. Og ang imo nalitan kanang kuan imong bana mas buotan ing na dong ikalay pa impyerno ha haron ko malangit. Ningon na imong bana may pagmasunog ka ditong buanga ka sa awa na magkuyog na kita ani. Bitaw nindot kay nga kanabang kinaiya ba kanabitang kamautang mutan-aw unsaon pagpatubo ang gingharian sa Dios kay sagad gud nato gud pugso nato ang tao nga maparihas nato kunuhay nga magsigig simba una pa ta mingon luwas kining tawhana kay ni balik magsimbahan di oy ang makaluwas ana kun ikaw mismo mo'y mubuhis sa imong kaugalingon para niya ug ingon ana kamaayo ang Ginoo nga pwedeng sana laing tao ang mubuhis para maluwas ang uban. Og mao na gibuhat ni Kristo. Ako lay patya. Ayaw lang ni sila hilabti. Mga buangon para ba kayo ni. Ana, nanagan in town. Oo na, siya nagpakamatay. Og diha dapita nahimo tang lig-on kayo nga simbahan kay anda man tang magpakamatay para sa mga makasasala. Kanira gyud nga relihiyon ang naay prinsipyong ingon ana, love your enemies, die for your beloved. Di ba? Inyo nang gisunod. Awa niya sunod. Adigin mo kasaligan, dili mo katungtungan, pero tingali nakalitan lang tingay mo, pero nakasunod-sunod baya mo. Unya, kung mahimo natang tinuod nga simbahan, tinuod nga lig-on sa gingharian sa Dios, ang mga taong dunay problema makadangop na nato. Makadangop na ba? Kay kung wa pa jud ka ana, inigdangop sa taong nay problema, mas dako magini akong problema kaysa imo. Naago ko roy gidangpan nga usas ako bang gihangyo ba nga mo tapar atong akong gikuha nga 400,000 diri sa atong panudlanan para gigasto sa pagka-ospital o karon sa pagkamatay sa koigagaw nga si Damasina, Taburnal, Lawas. Nay usa na kong gidangpan gato arang-arang na sa pagkabutang. Pero himan-himan ning take siya nako ingon din siya, Father, sa tinud-anay baya naka-quarantine pa mi karon kana ganing upat ka buok sa akong pamilya na ospital kay acute nga kuan COVID. Akong mama hasta patong iyang igsuon nya ako ra gyud tay nag-abaga pa der na pa meroy bayronon nga more than 300,000 sa ospital. Pero bisan pa man pa der muhatag yapon ko gamay ana nya pagpadaan niya 3,500 may gihatag gamay day na. Nganong nitutok man ako? Nakaingon ko ba maingon ta ko niya nga ayaw na laghatag oy kay kadako pa ng inyong obligasyon nya siya napagan siya sa quarantine hapit na kuno siya mahuman nya muhatag lang yapon nangayo sa akong bank account iyang gitransfer dito kanindot no purtig yung ligunas iyang pagtuo ana mo tungingon lang ko purti na gining dako as imong gihatag dako jud kay nistanan kay sunan ka kadto plus 300,000 pila iyang gihatag nako 303,000. Kay gidugang man to niya sa iyang utang. Awa mo kakuha sa akong arithmetic. Kana bang
luoy na ka, nya mas maluoy pa ka sa imo isig katawo. Gidugang nimo ang iyang problema sa imong problema. So ang imong gihatag niya nga kasulbaran, imong problema plus iya, dako na kay na. Karon gani as of this morning, ang 400,000 na anay mga donations nga atong nadawat, ang uban ani pledges pa ning abot nag 249,000. 151,000 na lay kuwang. Di mo malipay, pakpak tayo. In 3 days time, nanay 249,000 na willing mutapar or muuli sa kwarta nga akong gikuha sa atong parokya. Di man ko kabalik ingon ani in 3 days, bisag kung saan akong dupa-dupa, bisag gikan pas kadlawon hangtod sa gabi dupa kog maayo niya akong iuli, di mauli dayon musangko na lang ko sa pagka-depression. Karon ayay kayo tog may kay tog dito, kamulay tapar dia tog lang ko dire. Nga naman, naaman ko sa simbahan, nagpauraray man ko sa simbahan, daghan magbunga ang simbahan, di mamupo na lang ko. Di ba? Nindog tan. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa iyang gingharian nga mao ang atong matuod nga puloy-anan dinhi ug sa sunod nga kalibutan. Masaligon kitang mudangop sa atong Ginoo sa pag-ingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Alang sa simbahan nga magpadayon sa pagdasig sa mga katawhan sa walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang nasod nga mangita sila sa matuod nga gingharian ug nga magbaton sa pagsalig diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 nga makabato na og himpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot Obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay nga dadon sila sa gingharian nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Amahan nga way sukod ang imong gugma o kaluoy, pamatia ang among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatag mong nadawat na mo kining among ihalad, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga
sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nangamoyo kami Ginoo ang mga halad sa among gugma o gitugot nga mahimo unta kaming takos sa pag-ambit ni anang maong panalangin nga imong gisaad kang Abraham ug sa iyang kaliwat. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Angay ug matarong gayod nga sa kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat kami kanimo. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, niining malipayong pangilin ni San Joaquin ug Santa Ana diha sa among pagsimba sa imong mahigugmaong laraw nga diha sa imong kaluoy imong gituman ang pagtubos sa tawhanong kaliwat. Uban sa talagsaong pagpangga, mipili ikaw sa katawhan nga maimong kaugalingon ug sukad pa sa karaang panahon, mihimo ikaw og kasabutan uban kanila nga timailhan og nagpasiuna sa bag-o og tunhay nga kasabutan nga gitanyag sa tanang katawhan sa yuta. O pag-abot na sa takna sa kapuno sa panahon, gihatag mo sa magtiayon nga among gipasidunggan karon ang usa ka anak babay, ang labing putli ug balaang Birhen Maria, kinsa pinaagi sa imong grasya, nagpakataw sa manluluwas sa napukan nga katawhan. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagadaig kami sa imong himaya sa way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigo nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa na naghandom kanila, labi na sa akong igagaw nga si Damasina. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, nila ni San Joaquin ug Santa Ana, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong kaharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Pinunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a hero and yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Dios, mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak mahimugso gikan sa mga tao, aron usab ang mga tao mahimugso pag-usab gikan kanimo, pinaagi sa katingalahang mga misteryo sa imong kaluoy, santusa diha sa espiritu sa pagkasinagop, kaming imong gibusog sa kalanon sa imong mga anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna
nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkalig-on sa pagtuo. Nya mahitabo ra ni kun andam gid tang moantos ug magpakamatay para sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. So update sa atong nahalin nga slots as of yesterday na linan sa tagamay-gamay no sa Hope and Opportunity niabot na og 4,731 atong halin, 269 slots na lang ang nahibilin nya sa ato sang Divine Power and Salvation. Nahalinan po tag 89 na kabuk, 91 na lang ang slots nga wapa mahalin. So atong pakpakan ang Ginoo ining tanan. So ang akong igagaw si Damasina ilubong ugma alauna ang misa adto sa Guadalupe Church. Unya ang iyang menteryo nga lubngan adto sa Maumawan nga kuan nga sementeryo kay puno na ang diri sa Kalamba, wapay bakante, balik-balik puno. Nga naa say istorya karon sa usas among igagaw nga sa wapa dito mamatay ang akong igagaw, ang iyang inahan to aman dito gilubong sa Maumawan, nangandoy siya nga kon mamatay siya adto sadta kuno siya ilubong sa tupad siyang inahan. So karon natuman iyang pangandoy wala bagid may kahibaw ani nya karon na nga tuan na dito ang lubong nanay mosulti ang bot di ba sa kana tumo-tumo lang isa iya bitaw nang wish bitaw sa una mao ding napuno diri ang uban para maadto gid siya dito kay niingon man ko og wagi bakante dito na nas Maumawan to abta iyang mama dito. Karon amo gisang ipatong sa nitso sa iyang mama. Haron ang sunod ang papa na sa ipatong dito sa nitso. Pero dugay patingali no. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanin. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.
gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katungkulan at pananagutan